Gamita ang adlaw nga natawhan ni former President Rodrigo Duterte sa pamulitika. Ang kanhi presidente sa Partido Demokratiko Pilipino PDP Laban Cebu Chapter nga si Edward Mendez mialma nining mga politiko nga misakay karon sa pagpangandam sa adlaw nga natawhan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga kunuhay ni simpatiya kuno sila sa kanhi presidente aron lamang makapangampanya sa ilang kaugalingon nga interest mga kabombo. Si Mendez nipadayag sa iyang kadismaya sa mga politiko nga tumong lamang ang ilang kaugalingon nga interest. Usa sa gipanawagan ni Mendez mao si Cebu City Dismissed Mayor Michael Rama nga dili gamiton sa personal nga interest ang adlaw nga natawhan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga nag-birthday karong adlaw mga kabombo. Matod pang Mendez nga di nato gamiton ang mga ang magpadigong-digong ta kay popular ang kausa sa presidente. Ato man ang amigo si Mike Rama, dako man ko respeto anak niya, ako lang hangyo anak nilang mga politiko nga ganahan mo gamit sa kausa sa presidente kung mahimo ayaw. Kay ang mga tao karon discerning na baya. Matod pa ni Mendez mga kabombo. Kahinumduman sa tuig 2016 sa national o local election, ato pagka 2016 nga election ba, doon na grupo nga nangampanya nga DR. Unsay meaning sa DR? Duterte Rama. O DR, Duterte Rama. Ya, kanang nga panahon na Rama midagan og mayor, batok ni kanhi mayor Tami Osmeña. Diin sa katapusan gipakuratan ni Mike Rama ang mga Subuanon nga matod pa Binay country kuno, Binay country ang Cebu City. So mao na nga ningon si kini ang Edward Mendez nga di lang kuno gamiton, di lang i-take advantage ang kining kasaulugan sa adlaw na tawhan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga nagtapok ron sa Mandawi kay gamit sa pipila ka mga politiko kuno sa lang personal nga interest mga kabombo. Nya no choice naman pud si Mike Rama kay saon taman nga discourage man siya sa Marcos administration human sa gisuspenso gipahamtangan pag perpetual disqualification. So asa man siya adto? So mao na nga adto lang sa ni Duterte mga kabombo. Bilib ko ni Mike Rama ha kay sa kadaghang mayor nga gipang-mention ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga matod pa giingong nalambigit sa illegal nga drogas. Kung kinsa patong birahan maayo ni Duterte nga giingong nalambigit sa illegal nga drogas, mao panuoy loyal niya mga kabombo. Ang uban mayor nga matay na, si Mike Rama hangtod ron buhi pa unya loyal siya ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Mao ni nabilin mga kabombo, kabantay bitaw mo nga katong pag pre-rally diri sa maisog sa SRP pagka February sa nakalabay nga tuig mga kabombo. Kinsa may politiko nga niadto dito karon sa SRP. Sila ra si Mike Rama og si Dondon Hontiveros. Ang uban mga PDP nga membro wa moadto, wa magpakita. Sila si Gwen Garcia, sila si Mayor Ahong Chan, Mayor Cortez ug uban pa wala moadto sa SRP mga kabombo. Ang tuwa dito sila ra si Mike Rama og si Dondon Hontiveros. Kung kinsa patong birahan mayo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga giingong nalambigit sa illegal nga drogas, giingong mga drug protector, mao panuoy loyal kayo sa kanhi presidente mga kabombo. Pag 2022 ni suporta man ni si Mike Rama ni Bongbong Marcos, Bongbong Sara man ang iyang gisuportaran pag 2022. Saon taman nga na suspenso man si Mike Rama, gipahamtangan pag perpetual disqualification nga matod pa sa kanhi mayor gilutos siya og maayo. Wa naman siya kadangpan, di mato nga ni sandig na lang siya ni Duterte mga kabombo. So man ay dagan karon sa istorya